Mga kalog, di kan may nagkuan camping tapos karon morning naman, so mamauli na unta min ya karon kay giingnan man mi diri tag iya ani amo ang gikampingan nga papamahawon sa daw midaan ato sa ilaha kay na pista ba sila o disco lang? Pista di ay mao na saba kayo diri bi kay naa poy disco. Ya karon pa kanon daw midaan before daw mi mapauli sa balay. So mana karon among adtoon. Nampun sa toothbrush. Nagtoothbrush. Toothbrush ha? Kahoy. Ya, mato mi dito padulong kay mamakal mi. Pa imnon ra mig-init nga sabaw kay grabe mga kalog. Wala jud mi tarong tulog gabi kay grabe ka kusog sa hangin. Paano manggol naami ba nagpatong mi sa bungtod. Ya, mo to tugna kayo kusog ang hangin ya. Ang tent pag yun namo kay napadpad. Naibot kitusok pa gani ang tent ha, pero naibot pag yun siya sa kusog sa hangin. Na, makanunay kanin tanan no. Gipanggutom na daw sila. No. Lami na daw kayo ihab-hab. Dilos ba ya kung dila gabi sa noodles? Gabi pag inom sa noodles ba? Pagigop na ako agud pag naluwa na kog balik oy kay puting sa inita man di ay. Matay ka na pinasando ka. Daghang yop. Oh. Init. Init naluwag balik oy. Pasok kung alingagngag. So, padong naman ito, nagtangas nami, wala nami magdalag motor kay ang agi, lisod magkasan na nawa. Lapok magunagyanan niya. Bilit kayo ba? Salamat. Hanang. Salamat sa patista. Ambot asa ka ni balaya kay kami ani tag-an pa mis balay asa nga balay. Marag puti man tong gingon nga balay. Puti ka ni day, puti. Puti man sa ni. Asa jud? Wala daw to. Dili ba itag nay gaso mo na na. Dem negaso nga man. Oh lagi ni wala man. Asa to ana na mo. Mao ni. Sultan na mga kalog. Asa ka ni da Petron. Makal, wami ka ba? Asa makalanan rin. Mao siguro. Pero mingaw man ni. Mingaw. Basa. Dito na. Among ita tag nay kapilya. Ano nahan? Nay asa man dapet. Ipakita ko na nga balay. Ada gilan ko lang may ada asa may. Ayun. Ay nawag bis. Wala Wala lagi. Wala. Utuga mo pamakal oy. Dire agi dire. Ikabot to, ana lang insan. Asa to mo? Pakan mo naman. Bas sige. Ha, mungkira mo. Apa itu foto? Sardinas. Sabay pa ito sardinas, may itlog dire. May isago sardinas, gisahan ninyo. Ayun na. Asa mo kalakaloy. Karagro ba? Wow kayo ba? Inabot, amigaw kayo. Rumadi ay, balik aso. Mungkira mo. Ada gitu. Balik dito ba? Salamat sa pista. Adal, naigon tayo kanang dar. May mga bira mo, ay wala tayo kanang nari mo dir ba kam naigon ta me, late lang mo pagpanaigon ba. Eh. Ana. So, padayon lang to. Nana? Ala. Gabi gid gandagan ha. Dapat sa dai tangas mga kalog eh. Hindi tatang tuhod wala na maanad og kuan. Tang sangas, lapo ka bitaw eh. Lapok. Lan abot na mi. Mao na ni nanay aso. Uman ni gingon pangitang nanay aso. Aso oh. Oh, diri din ni disco. Dara. O dako ig mga kalao, dagko ig de kaldero. Apa naluto? La amin ta. Amin. Ay. Good morning. Asa di si tatay. Yeah. Dada to.
Good morning. Amin tatanang ro. Mo ito may gabi eh. Nuwala di disco lagi. Ako na to dai gapit to karto maayo lang itong sayang. Kabutan ay nila ay basta maka lagi butan kayo. Mo ni ta midre kay mo mag disco. Pista dire no. Pista dire. Good morning la. Dito di musod. Ha? Musod sa kapilya dito ide. Ano man? Musod ko kay mo pa mo. Happy Fiesta. Mo sa dere nagkot ka rin. Mo bless ang ta dire ay. Mo kuan lang ta. Happy Fiesta bi dire. Ano lang maka kuan ta maka sign of cross. Happy Fiesta. Babot-babot ada ya. Asa datang lahos? Ad lahos kung kadri pikas. Di lahos damo dire. Hoy, ila kang kapilya. Ila kang kapilya ba? Laki nas dibilin da. Lahos dami dir mga kalog. Sayo kayo sa rasaran. Lasais. Lasais. Sayo kayo makalasais. Kaya siyempre muli mig sayo. Kaya kutang manok bitong binuhi. Magkaon na ni si Batsy. Lara. Abot na gyud. Daon ni rin lang ko kay kahoy gid ang gamit oh. Kahoy ang gamit mga kalog. Mo inani ni din hiba sa ani sa bukid. Kahoy gamit ito magluto. Asa? Hala, dagat lagi din na din ha. Dagat ka. Ha? Doon. Hala, ninduta oy. Saya Alexis og ni uli. Be, pusing mo be. Pusing. Duta dire eh. Pwede abot nga zipline re oh. Largo ra ka naguno. Induta na butag zipline dire no? Zipline ba kanang babaw agi. Asa gani dire nga lugar? No, laki Alum, halumna? Tagaytay. Kolumna? Kolumna. Kolumna ni dire. Tagaytay kolumna. Tagaytay kolumna. Karon ba ko dungo kani nga ko ano? Karon ba ko dungo kani nga pangalan na? Pero sakop pa pagyapon ni siya sa Alaginsan mga kalog. Gabing tagay dito ay. Dati baraha rin ko ba ang sa kabara mong gibilit. Induta oy. Tamban ay gibasa. Ano kuan uyab yan eh. Kani anak ni Anilo, ako namin. Ha? Yung pangalan Alexis na talaga. Kani siya kuan anak di Chubikol. Sure ta oy. Okay. Ay, papuno-puno ni Noy. Ha? Dai. Saka sila. Salad mo kain lang magkawaw ha. Pilatom lang mo. Ayaw mo kay igog. Bagaa sa inyo hanang dagway. Hindi mo na ako. Hoy, mga an pa man ta baga-bagaas ang dagway na to. Gusto na sa game. Ang importante ba mabusog ta. Gusto niyo. Mate, mo hantian og ang buko-buko gaabot na. Ayo. Tara na, dali na mo. Bilin dito. Atong kontra niya. Oh, adili. Mo ka mo. Ah.
Mga good boy niya agad. Ko ba ko kay magdagway. Ipagawas na yung mga pagkakalogo rin agad. Pulo-pulo ka feeling oh. Jabelin wala damhang maabot diri. Port naghilag ta ni siya gahapon, gabi ay dito sa Punungahan, kay gikan pa ni sa syudad niya na uli siya gabi. Mga alas 10 na dito sa Punungahan, gat-chat siyang Walter nga pakuha usan. Walter kay nahubog naman. Natulog na si Walter. O nahilag ta Jabelin town. Pagkakadlaw alas 2 naabot man si Jabelin pagka alas 2 diri sa Isikam. Wadam ha karon baka pamakal Jabelin kapil. Diri sag na Jabelin na. Bana ba na style nga dili kayo. Wala mga kalag isa kanila ni ang lamisa sa taas para maikan as mga bisita. Andire rin din butang gay. Andire. May mo ko na Dasuwag madagway nila eh. Klaro kay sabor panggusto naman sa. kung Darrell. Mo ina pa si Ugda. Bro. Mas ba? Shout out. Shout out kung Darrell. Mo ina pa si Ugda ning tanay. Gusto tayo dito may kusog dire. Dito smart. Daray, ang salarin. Mo na yung makasama. Kapit na. Habi. Ang hinay ka bro. Storage mo kapatid. Dana ang gipaabot. Mga ona daw. Hoy, nga ano mo? Pagampo sa mo, ampo Dar. Darrell. Salamat sa libreng sama Darrell. Ikatar. Salamat sa panahon mo. Happy birthday Dar. Mga kanta ninyo. Ano ba? Bless us all Lord in the city. Touch mo man. Through Christ our Lord. Amen. Hoy, ikaw na mo. Prisa. Darrell ay. Gibalik. Manghaon magud kuno. Isa mo diha. Gina-play na ko no. Gina pero kulit la taw eh. Mga una may mga kalog. Awad on sa namo ang kauaw. Ya mga kalog manamig kaon so mobatsin nami. Mauli na dayon ni kaya na po koy manok ito. Ako nagpaabot ang sa kuha. Umagaon nakaw dayon. So bye bye mga kalog.